Hangtod karong adlaw, padayon pa ang pagsuta sa lokal nga panggamhanan sa mga damyos tungod sa pagbaha dinhi ni agtong milabayng adlaw. Padayon pa ang pagpanghatag og ayuda ang lokal nga panggamhanan sa mga pamilya nga nabahaan dinhi sa lungsod sa Lala, probinsya sa Lanao del Norte. Ongoing pa yung nila kasi kasama na yung mga doon, yung mga tanim sa rice field, rice land, other mga taniman natin kasama na doon sa sa hagat kung anong meron doon, sa fish pond kung anong nagamit siya, fish pen. Inanong muna i-evaluate lahat. Sumala ni Mayor Angel Yap, nagsigi pa ang pagtuyok sa mga empleyado sa gobyerno sa mga barangay nga naigo sa tubig baha ug ang labing naapektuhan ang barangay Rawan. 93 ka pamilya ang naapektuhan sa pagbaha nga nilangkob sa 318 ka mga individual. Kalit kaayo ang pagtaas sa tubig tungod sa sunod-sunod nga pag-ulan. Ang karsada mura na og swimming pool ug daghan na ang mga na-stranded nga mga sakyanan. Doon na pay angayang mga himuonon aron maplastar pa ang mga pagtubag sa panggamhanan panahon sa kalamidad. Iya kini nakita sa dihang personal nga may tabang sa katawhan. Natin talaga, ingat lang tayo, tapos malagi tayo mag-pray lang, tapos magtulungan para sa pagbuti ng munisipyo natin sa mga constituent, lalo na sa mga panahon na yun. Padayon pa ang pag-inspeksyon sa mga naguba nga balay ug damyo sa agrikultura. Samtang nagsigi pa og panghatag og pagkaon ang Social Welfare Office og relief goods sa mga apektadong residente. Nagpasalamat si Mayor Yap sa mga mitabang sa lungsod tungod kay daling naluwas ang mga residente gikan sa katalagman. Labi na ngadto sa 2nd Infantry Brigade. Bisan pa man hubas na ang tubig baha, nagpahimangno gihapon ang lokal nga panggamhanan sa katawhan nga magbinantayon tungod sa kalit nga pagbago-bago sa lakat sa panahon. Michael Navarro, Newsline Philippines, Province of Lanao del Norte. Stay safe.